Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Pleasant morning kanatong tanan mga kapuso, labi na sa itong mga parents o sa itong mga estudyante nga nakaroon sila tag-sa mga panimay din sa Central o sa Eastern Visayas kung makita ang atong programa. Welcome sa laing episode sa GMA Regional TV Live. Makita ninyo matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Mga kapuso, always choose to be the better version of yourself. Taliwa sa mga pagsuway ni kinabuhi. Timan-i nga ang tanan, dunay giagian maong kapit lang yuta. Di ba, partner Jess? Yes, kapit lang yuta, next. Busa mga kapuso, always choose to be the one that can stand out among the rest. Sama na lang sa ato ang programa nga ato gayong gipaningkamutan nga mapanindot alang kaninyo. Busa, good morning and welcome sa mga suki nato sa morning program, and daghan kaayong salamat sa padayon yung suportahan namo bisan sa inyong ka-busy din ha. Og aron usab mo pagaan ang inyong paminaw karong buntaga. Tara apil na sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge gamit ang music bed sa ato ang programa. Pagbuhat mo mga kapuso sa inyong mga dance steps, sama na lang ni ining energetic dance ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Wow, biliba sa talento ni Mayor. Si murag daghan sirong ubang LGUs ani yung mga officials nga mahagit sil. Oh yes, sinaot nga sila po magpadala po sa ilahag. Sayaw din sa ato ang programa. Thank you so much, Mayor Judah. Thank you, Mayor Ahong. Kay pampag-good vibes kayo, yung ipakita nga sayaw, di ba, next? Oo, gatinood yun na sil. Og sa mga kapuso nga mahilig sa madakang Mayor nga amahan sa Lapu-Lapu City, pwede na inyong buhaton sa ipadala ang inyong dance moves sa FB page sa GMA Regional TV Live. Apili sa inyong pangan ug lokasyon sa kahigayunan nga kamo nasab ang makita sa telebisyon. Tara mga pila ta mga kapuso sa Dance Challenge Pampa-Good Vibes ning kabuntagon. Sa mga kapuso, let's start our morning kay ato ang mahinabi si kapuso actress Ira Mariano ug sayran ta kining art journaling nga iyahang gikabisihan karong panahona. Ug ato sa mahinabi ang tigpamaba sa Cebu Archdiocese nga maghatag kanato og katin-awan kabahin sa pagpangandam sa simbahang Katoliko sa umaabot nga kalagkalag. Ug atong ilailahon kini usa ka 13 anyos nga Cebuano nga nahimong usa ka international speed cuber dinang yang nabuntog pipila ka mga challengers gikan sa nagkalain-laing nasod sa pipila na ka mga kompetisyon. Karon sugdan nato mga kapuso ang Biztalk uban kang kapuso actress Ira Mariano. Unsa kaha ang mga pamaagi aron mas mabungahon ang quarantine? Sayran ta kauban ni kapuso actress, singer and host Ira Mariano. Mayong buntag Ira and welcome to GMA Regional TV Live.
Tayong bundag po sa inyong lahat, sa ating mga kapuso na nanonood po ng show ngayon. Magandang umaga, Cecil. Hello. Maganda talaga ang umaga namin dahil kasama ka namin, Ira. How are you na and how are you busy? Ayos naman kami ng family ko, safe naman and healthy po. Yun, kayo po, kumusta? We're doing good and we're very happy to have you this morning. Kaya naman pag-usapan natin itong mga pinaggagawa mo during quarantine kasi 'di ba you've started journaling and it has been one of your ways talaga of coping up during these difficult times. How therapeutic is it, Ira, to create journals and how do you find meaning to these verses and mga quotes? Na-encourage ako sa mga YouTube videos, yung merong creative journaling. So, meron siyang mga designs. So, nagda-design ako ng mga journal ko. Parang therapeutic siya in a way kasi syempre words of God sinusuri ko. And yung mga thoughts ko, yung mga prayers, yun yung mga naisusulat ko. So, nailalabas ko talaga yung emotion ko, yung anxieties ko. And thank you din for sharing those journals na pinapakita mo sa social media account mo. It means a lot sa mga followers mo. And Ira, Yes. you're really a very creative person talaga, Ira, no? Kasi from art journaling, you're also into acting, singing, and performing. At lahat ito pinakita mo when you joined Starstruck. How was the artista reality show changed you? Siguro one thing na natutunan ko doon is face and to survive any unexpected challenge. So, ayun. And joining Starstruck also paved the way for you to do a lot of acting and singing opportunities, di ba? Ay ngayon, ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Online hosting na naman, di ba? Can you share with us ano itong bagong online show nyo? Ang pangalan po ng aming show ay Cool Hub. So, mag-i-air po ito every Saturday, 10:30 a.m. sa YouTube channel po ng GMA Artist Center. So, I hope that you can like and subscribe sa ating mga kapuso. Makikita nyo po doon iba't ibang collections, iba't ibang hobbies po ng mga tao na may kita nyo rin po kasing personality din ng mga hosts. Ang mga hosts po dito ay sina Manolo Pedrosa, Yasser Marta at si Myrtle Sarosa at isa din po ako doon. And looking forward to the future, aside from your hosting stint sa online show and of course mga acting projects, ano ba yung mga gusto mong roles o kaya mga dream projects na gusto mo ring i-pursue? Palagi ko itong sinasabi na gusto kong project. Gusto ko yung makasama ako kahit hindi naman bida, kahit support or extra lang, ganun, sa isang musical show. And dream din talaga namin na pakinggan ang beautiful voice mo this morning, Ira. Baka naman, pwede tayong mag-musical show dito sa GMA Regional TV Live. Baka may gusto kang kanta na i-share sa mga viewers natin. Kailan kaya masisilayan pagbuhos ng ulan? Kailan makakamit pag-ibig mong walang hanggan? Kaya't ako'y nagsusumamo, tingin mo ang aking dasal. Dalangin na ang puso ko'y buksan. Yes. Ayun, Yan, ang very short ganda. lang. Thank you so much, Ira, for short. sharing your music with us this morning. Please thank and invite everyone sa mga shows mo and of course sa mga social media accounts mo. Of course, thank you so much for having me here today sa ating GMA Regional TV Live at sa ating mga kapuso dyan sa Visayas, sa Cebu. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa mga shows ng GMA at sana rin po sa upcoming show po na to sa YouTube po makikita niyo ang aming show, Cool Hub. Sana po mag-like po kayo and mag-subscribe po kayo sa YouTube channel po ng GMA Artist Center. So ang link po is youtube.com/GMA Artist Center. Daghang salamat for joining us this morning. Yes, daghang salamat, Cecil. Bye! Bye! So sit back and relax kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Bali
GMA Regional TV Live. Nobyembre 1 mga kapuso, Todos los Santos, adlaw sa mga Santos, ug Nobyembre 2, adlaw sa mga minatay. Nganong gisaulo ug gitimaan man nato kini sa simbahang Katoliko. Magpakisayod ta gikan sa tigpamaba liaison officer mga kapuso sa Archdiocese of Cebu, Monsignor Joseph Tan. Good morning, Monsignor. Good morning sa tanan nga nagsunod nato sa imong programa sa telebisyon. Ang atong hisgutan karon may kalambigitan sa umaabot nato nga kasaulugan sa Nobyembre 1 ug 2 nga mga atong tinuig nga paghandom sa adlaw sa mga tanang santos o sa adlaw sa tanang mga nangamatay, no, respectively. Interesting note ni siya Nico nga kini nga practice, especially of honoring the memory of the dead, of course with it the memory of all the saints nga naa na sa langit uban sa Ginoo, began in the time sa dihang ang Santo Papa midesider nga balhinon niya ang mga bukog sa mga nangamatay nga mga Kristiyanos nga gilubong dito sa katakumba, sa mga catacombs, itong underground cemetery. Majority of which nalubong dito early Christian martyrs, no? So because nahimo man to siyang biktima sa looting, pagpangawat ug desecration in later years, usa ka adlaw niya na ang Santo Papa midesider nga ibalhin niya ang tanang mga bukog sa mga nangamatay. Many of them are already saints, kay mga martyr. Kunya iyang gibalhin dito sa usa ka historic edifice sa Rome nga gitawag og Pantheon, which was originally a temple dedicated to all the gods, meaning generic nga pagan temple to all the gods. As it is right now, kining Pantheon atong maduaw dito sa Roma, not very far away from the Vatican, it is now being converted into a church dedicated to Mary, the Queen of Martyrs. It was said nga Holy Father gibalhin niya ang mga bukog niya, and then therefore the cult honoring of all the saints began. No? Kaya nalumpong na sila tanan dito. So and this would later become what is now known to us as All Saints Day. As it is, for many years, around this time of year, atong gipahimuslad kining mga adlaw, pagpahinumdum ka nato on the feast of November 1 sa tanang mga santos, the Solemnity of All Saints. Atong gipahinumduman ang atong kaugalingon nga kitang tanan nga mga binunyagan dunay bukasyon, tawag, calling na mahimong mga santos. On the feast of All Souls, on the other hand, we are reminded nga ang simbahan dunay tulo ka hutong, no? Doon ay pundok sa nato nga naa sa kalibutan nga naningkamot pag nanisikay-sikay nga magmahimong madaugon batok sa sala ug sa tanang dautan. There is also the church nga nagmadaugon na nga mao ang tuwa sa langit. Ug naa ang simbahan sa tunga-tunga sa langit ug sa yuta ang mga kalag nga gipurga pa. So we have kita sa kalibutan, we are called the church militant, and then katong tuwa sa langit is called the church triumphant. Kung nagatong na sa tunga-tunga, gitawag yung church suffering because they are atoning for their sins in the afterlife. So this year, wala mang tatuguti anak kay we understand na tungod sa threat of hulga sa COVID, we have to avoid congregating in a place. Kaya otherwise, atong mapuka og balik ang kaisog sa virus na mura og na-controlled na somewhat sa atong nasod, no? Labi na din sa dakbayan. Monsignor, siguro ang uban basing moingon nga murag incomplete ang ilang paghandom sa mga minatay kung di gyud makaadto og sementeryo, Monsignor. Kay labi na karon panahon na tungod sa pandemic, pero mamahimo ra gyud magampo, magpamisa bisag diha ra sa balay. Mo na kung kinahanglan gyud sila mo duaw, then we take time of the opportunities now before isira ang kuan ang sementeryo, no? Dili lang ta magdungan, so pwede man mag-idya-idya karong Domingo pa lang dito. Ugma pwede naman na maadto, pwede na siyang pagduawan. Ang putnidaan aron dili na ma-pressure na mag-abot yung dana. Lahi gyud totally different from the previous years mo nga murag bibo alegre kay mga sementeryo karong panahon na. Mo na ni panahon na nga we have to adapt to the new normal. Monsignor, mulakbit lang ko kay karong panahon na sab nagkaduol ning kalag-kalag manggawas sa ning mga horror stories kini maging mga kalag nga wala mahimutang, magpakita. Unsa may baruganan sa simbahan ani, Monsignor? Well, ang simbahan wala man mag-ingon nga dili na tinuod kay ang simbahan may nagtudlo nga dunay kalag ang tawo nga mopadayon pagpakabuhi human sa panagduwag sa lawas sa kamatayon. O ordinarily kung dunay gyud mga verified na accounts nga dili lang tumutumo, dili lang bunga sa imahinasyon, we always look at it na kining kalagan na nawagan ni sila, especially sa pag-ampo silang ipakitaan o sa gipadamduhan. So normally it's an occasion nga dublihon na ito itong pag-ampo alang nila kaya nawagan ni silang panabang. Mensahe nimo sa mga nagtanaw na ito karong buntaga, Monsignor?
Well, alang sa tanan nga mga binunyagan, labi na sa Simbang Katoliko nga naghinam-hinam pagsaulog sa tinuoy nga paghandom sa tanang mga santos ug sa tanang mga kalag. Let us be more prayerful this time in our celebration of these events. Ato iwasan, atong likayan sa ang mga socializations kay you know that these events have become occasions for homecomings and family reunions. So medyo na ay mga socialization nga daghan, but because of the pandemic we are to protect each other by keeping our physical distance from each other. The most that we can do is to really live the message of this celebration, which is a call to prayer and a call to holiness. Amen on that. All right, thank you so much sa oras kag gihatag nimo kanamo karong buntaga, Monsignor Joseph Tan, ang liaison officer sa Archdiocese of Cebu. Thank you, Monsignor. Thank you, Miko. Thank you sa tanan taga-stasyon ug sa mga nagsunod ka nato. God bless you all. Thank you so much. Balik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa iyang linghod nga pangidaron 13 anyos makapabilib gyud kining iyang abilidad mga kapuso gihulagway gikonsidera nga fastest Pinoy speed cuber. Kinsa ang mahiligon og Rubik's Cube diha mga kapuso tungod kay karong buntaga makauban nato ang proud Sugbuanon si Leo Borromeo. Good morning, Leo. Good morning. Hi Leo, thank you so much for joining us. Let's talk first about your love for Rubik's Cube sa speed cubing. Bata pa ka, nagsugod na gyud ka. And who taught you to do Rubik's Cube? I actually learned how to Rubik's Cube through YouTube videos. Why is it that you were interested really to do Rubik's Cube? So I just stumbled upon these YouTube videos by Rubik's speed cubers because they're just it really interested me. How fast they could solve it, how they could solve it, and yeah. How do you And I wanted to learn it for myself. How do you do it, Leo? I admit I really don't know how to do Rubik's Cube. What is the secret and how do you do it? I just practice, learn from my experience from solving a lot, see what my problems are and improve on them. How fast is your fastest time, Leo? My fastest time is 3.22 seconds. Oh, that's really fast. Can you tell us more about the competition you joined lately, Leo? YouTuber from the US named Laser Monkey. He organized this online competition. It's had the eight of the fastest speedcubers from around the world, and it was called the Monkey League, and it was streamed on Twitch every week from September to October. Yes. And how did the competition go, Leo? How was your other competitors? Was it really a difficult one for you? One of the competitors, namely Timon Kolasinski, he's from Poland, and also the greatest speedkeeper of all time, Felix Zemdex. I think I lost twice to Timon, the keeper from Poland, but I eventually beat him in the finals. So how was it after that Monkey League? You placed first. Your reaction? Yeah, I was really filled with joy. To be honest, I was expecting it to be way harder than it was, but sadly he was not. It wasn't his day, but yeah, I was really happy. Pero if you were to choose, Leo, asa man ka, would you prefer kaning face-to-face, you go to the venue for this competition, or okay ra na ingon ani virtual, you're just playing at home? I think I would rather prefer face-to-face competitions just for the experience. Being able to talk to other people. Yeah, it's really different nowadays because of the virus. What's next for you? Do you plan to join other competitions as well? Well,
Actually the World Championships is scheduled for next year, but I'm in the Netherlands, but I'm not really sure if I could attend that because I live in the Philippines and the situation here isn't the best. Asa man nimo i-dedicate ang imong win, Lay? Actually, 2 weeks before the finals of the competition, my grandfather died because of multiple difficulties. So yeah, I really dedicated this to him. And yeah, the practice paid off. So he was one of your very ardent supporters. Yes. Ang imong lolo. Lay, do you have a Rubik's Cube with you right now? Diha? Yes. Actually, I have one right now. You have Yes. one right now. Sige. Would it be okay? Can we ask you, we know, kayang-kaya kayo ni mo, chicken na kayo ni para nimo, pero amo kang tayman kunuhay ba? Kung okay lang ka. Okay. Can you raise Yes. it? Isa ka sa jutay, Ray. Jutay. Isa ka gamay liha so we can see. Sige, Lay. 3, 2, 1, go! Wow! Mga 10 seconds na to. Kung sakto akong timer. 10 seconds today. Wow, congrats. You said your fastest time is 3 seconds. You're targeting to do it way faster pag yun? As of now, I'm number 2 in Asia, and number 1 is a fellow Filipino named Sean Patrick Villanueva. And yeah, I'm really trying to beat his record. Finally, Leo, your message to our viewers watching right now, what would you like to tell maybe, of course, kids as young as you, your age, maybe some of them would be interested to play Rubik's Cube? It takes practice to become good at something. And the secret is really practice. Yes. Wow. And we look forward to seeing more of you. Thank you so much for joining us, Leo. Thank you. Sa BizTalk, si Kapuso Ira Mariano, mga kapuso, nangimbitar sa ilang online show nga nag-feature karon sa lifestyle sa atong mga paboritong kapuso. Samtang ang tigpamapa sa Archdiocese Monsignor Joseph Tan mipasabot kabahin sa Todos Los Santos ug sa adlaw sa mga minatay ug kung maglisod man ang katawhan pag-adto sa mga minteryo karong Nobyembre 1 ug 2, mamahimo kuno nga mag-ampo ug magpamisa lang sa mga Pinoy-anan. Og hinaot nga na-inspire mga kapuso sa istorya ni Leo Borromeo katong 13 anyos nga batanon nga mahiligon kaayo sa Rubik's Cube, giilang fastest speed cuber dinhi sa Pilipinas ug kung giunsa niya pagpalambo pa sa iyang abilidad pinaagi sa constant practice. Believe jud kay ko sil kay murag ako di sad ko wa jud ko patience ang Rubik's Cube ako talento. Priya tawa jud tay talento aning Rubik's ug makalingaw gayud nga makita kining mga milestones ni Leo and of course ang iyang mga world-breaking records in Kalihukan. Og nindot ang sulti niya nga hanas na kayo siya, antigo na kayo sila, magsige po siya practice. Wow, that's very good to hear. Hinaot nga, naka-inspire siya sa mga kabataan usab din ha. And of course, sa proud parents, we're also rooting for you sa inyong pag-amuma kang Leo. And mga kapuso, ado na kami pabaon. Alang kaninyo karong buntaga nga haong kaayo. Without perseverance, talent is a barren bed by a Welsh proverb. Sa mga gustong mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for joining us this morning mga kapuso, and the mornings to come mag-uban lang gyud ta kada buntag dinhi lang si GMA Regional TV Live. Ang tod sa sunod higayon mga suki, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always.